Atong sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao. Makauban nato si Efren Mamak live sa General Santos City. Efren. Salamat Sara. Anaa sa 7,000 ka magbanay ang apektado sa pagbaha sa Pagalungan, Maguindanao del Sur. Gumikan sa kusog nga ulan kagahapon. Samtang pipila ka kabalayan sa Pikit, Cotabato, Gilo, Nupansab. Ani ang report. Sa video nga kuha sa usa ka netizen, makita ang halapad nga pagbaha sa pipila ka mga barangay sa Pagalungan, Maguindanao del Sur nga epekto sa kusog nga ulan adlawng Miyerkules. Ang mga basakan nahumol na sa tubig baha. Gibaha sab ang Pendaton Street sa maong lungsod, hinungdan nga nagkalisod ang mga motorista sa pag-agi sa kadalanan. Wala sab kaikya sa pagbaha ang municipal building sa Pagalungan nga daw dagat na ang palibot niini. Sumala sa MDRRMO Pagalungan, ana sa 11 ka magbanay ang gibaha kung asa kapin 7,000 ka magbanay ang apektado nga nagpabilin lang sa ilang panimalay. Hinuon, walay natalang nasamdan atol sa pagbaha. Gipasabot sa MDRRMO nga ang maong lungsod nahimong catch basin, busa paspas bahaon kung dunay mga pag-ulan. Itong area natin sa Pagalungan parang catch basin sa upstream area po. Ingat tayo kasi yung tubig natin medyo patas pa rin. Konti lalo na yung sa mga mababang area, tabi ng ilog. Samtang doon na say natalang mga pagbaha sa Pikit, Cotabato Province, ilabi na sa barangay Inugog adlawng Miyerkules gyapon. Gisudlan sab og tubig baha ang pipila ka kabalayan. Hinuon, hinay-hinay na kining mihubas. Sumala sa MDRRMO, wala say natalang mga magbanay nga mihiklin. Ginasuta pasad nila kung pila ka mga kabalayan ang napektuhan sa pagbaha. Sa ngayon, sa monitoring natin, minimal lang po talaga ang pagpasok ng tubig sa Barangay Inugog. Manageable naman po siya. Ang office natin sa disaster office is 24/7 po tayo nakamonitor. Efren Mamak, 1 Mindanao.